In English kanding do. Me. Oh, kado do. In English ko kanding me. Gotcha. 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 Imo ha. Me. Ah! Bihag mga shift ko ko. Sila entry ni mo ba eh? Baka kaliritas pa kanding ba? Kandirita ima daw. Ito na entry mo daw. Baklay. Play. Agency. Mana bay? Kaya ba? Ha? Biha. Biha daw may buho. Bawang din yung lutog kalderita deh. Wala na sa panglasang Pinoy do. Ha, sa? Wala na sa panglasang Pinoy. Asam din eh. Nasa panglasang Amerika. In English kanding do. Me. Oh, kado do. In English ko kanding me. Gotcha. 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 Imo ha. Me. Kamu ganahan mo mangayo sa recipe sa kalderita ng Jambon. Ala, Subscribe mo niya. Atuan lang ko sa mga online ko na sa mga personal ko kung tanaan niyo. Matagaan ito mga sipig. Hindi ko kubang suwat. ya, chef Bunho ko. Udah lo. Sa. Igo. Right. Senior mga kadamay. Namin dito sa kuwanan. Mo jud tinuod nga vlog do. Senior yun namin dito sa Cornelio. Nabis namin lagi paluto may ganahan sila mo tindaw sa luban. Paklay ni lawin do. Ito yung ano? Derita ni Juan Bunho. Yes sir. Unta sir? Ang mga house bumala ko. Oh, yes sir. Tara sir. Say na ni. Ahos, Mumbai, o Luya. kamu, paluto mo na eh. Ayun lang ako. Tindaghana na din eh. Kaya mga fans ba? Dila ikaw. Ayun lang ako doon. Kamu na daw. Kailangan ko i-pitch. Way bayad, di prira. Bisitaho ang pagpalay. Niyo na doon Bunho ko eh. Tawa mga kadamay. Sana nalawin. Tomato sauce. Ay lamido, kanding balot. Ano ba na? Dodo apa ka? Ikaw do. Bahala ng baluta rin yun. Yummy. Ako? Sugkay na po. Wala lagi kini sa kaduga do. Ano? Oh, na mga kadamay. Kada kapilang kalutog kalderita so. Wala kong kasuway bro. Kani kagaya Pero first time ko na yan. Karton. Kung bumusing kita, sundok ko. Tanawa, first time ni Don Bunho ka. Tilasa ni. Ano to na lang? Ano ni corn beef do? Welcome to Panlasang Bunho. Ay, napikibutan no? Saan sa ni Don Labin? Tomato paste. Tomato paste. Mo ni katong tomato to sa ano elementary? Dili. Paste. Ha? Para papel to. Paste. Kailangan sila kung ng tomato. May nakakuha siya, paste, tomato. A few moments later. Finished product. Lami do. Lami do. Papaw. Lami ba? Lami. Calderita ala Bunho. Order mo. One eternity later. Ron sana po na do. Paklay.
paklay na ba na? Paklay ala lawin na po niya. Manawan ang kalderita ala bunho. Kaya na po sa paklay ala lawin. Ang the best kayong kalderita ni bunho. Ibaw magkata rin. Puting lawgawa ning kanahan. Kamaom din yung muluto rin. Mo ring palangga king juan. Yung may laro. Juan muluto. Klase, di muluto. Mga ba? Pero buinas ni Juan, katulong iba na yan muluto. Ang yun. Gayahay ka siya. Hindi na balihon sa sitwasyon ka. Grabe yun. Di mo nang gisabunan do? Wala na. Ha? Ka naman? Pero rin sabunan niya. Pagkaduha, pagkuduhan ko po, wala rin sabun. Wala na sabon. Ano sa may gisabon ni mga ni paklay? Safeguard? Luto bro na ugma eh. 24 hours naman na protection. At least, game atong biyan. Surtiha sa mga asawa ng Indohay. Wala sila kabalaw tao. Pati lang surtiha bro. Kuya ba? Swerte kay asawa na bro, mga asawa na puting di malasa. Oh, sab lagi dito. Sab lagi. Siya mo na si assistant na Ano na eh? Kada yung luto, dili kong kayo nga amo kay amo ra nigot. Ngayon sabi na. Kuan gini gitawag ka mo bike rope gini siya mo. Baik. Corporation. Lawan sa lawan. Tuto na. Lagi. Itong din na ni Purma biya na ko. Aksita. Sing nga na ni. Ama ni gini kuan paklay alalawin. Kuan sa gitawag mo ni kinang Tara no. alalawin paklay with special beans. Yeah. Ninda lagi na daw. Langdiriya daw. Kita lagi ako nagluto. Nani ang lutuan na niya. Gana, Misa nagdahan na to, nani to atong beriyaan. Amo gusto may prira tanaw niya tumangan. Yeah. Oh, ngayon. Ah, di ako ng baklay. Oh, ilan sa na? 30. 30. Taga 30. 30, taga 30. Wala 30. Gis na may. Taga Gis. Hindi na Gis. 5. Nay, 5 kamay. Ana, Ikan Rio. Kay dalit na ni. Ang paggasto 2,000 ka pen. Ay, ay si sabar ya. Selamat ya kan. Katilaw kay Sigbed. Sigbe. Ya. Nami. Si kuang. Oje kuang. Kilo na kuang. Kuwang-kuwang. Oh, kayo rin ka nung pinamaster. Ito pinalupad-lupad kawa daw ah. Ito pinabali-bali ba? Bali-bali. Labay na. Ito itong manglupad na sudan ba? Iyo ako. Tawa ni Sipon. Oo. Oh, bang, sarap ka. I-rate yung kalderita kanina daw. Iyo. 10, 10, 10. Ah, kaya. Wala ko, 9.9. Asa may uno? Kuwang beer. Ano? 9.9 mo Iyo. Nag-zip guard ka. Ayun na ito beer. 10 na ito daw. Hindi na, 9.9 na daw kay wala yung beer. Pero lami kayo. Sus, katilaw lang mo kadamay. Ingon di mo. Bakante ba si... Dili lang kay ni ko na, dili lang kay ni ko sa mga kuan nga. Karang gusto ko yung tabang para na yun. Naog yung malubong ko rin mga sakyanan, ingnalan ko rin. Eh kami rin po na, pinahindi na na. Nga naglunto ko na, damo nga, bibira sa inyo mga medyo. At ano, may kinakmain lang na gano'n, dili sila din na siya, katulungin na. Nga nga lang to, kaya rin mo, pero nagluto mo, 500 ang mura. Kaya na lang luto. Duwara ko tayo. Duha mo kabukong mo. 1,000 ka na. 1,000 kada usa kay. Oh. Tagurhan mo ko. Oh, tagura oh, 1,000. Kaya ba niya, di sa mo mahay, sa balitan, yung lamas. Lala. Isang kwento mo lamas, kung ako sa mo. Look, ano din na tuyok ko diyan sino Spain. Init og nami, mas yung kagmao. Kung basta mo sa inyo ang kwas. Spain na daw kaya, luto ba? Ano? Sudah para ma-arrange yung kainito no.
Layan sa rin mo ka ng kuhan dahil ka na bro, pina-basketball science. Oh, nay. Kasi tawag ka na Basketball science, sige. basketball science. Kaya kay cook science na siya. Book science na yan. Bate mahawa na kay exam ka. Tama na eh. Daog na na. Daog na ni. Dapat na last ka no. Kapag last na recipe. Isa na lai. Pao. Si Master Aye, ganahan si Master Aye kanting. Master, gusto ko magpaluto. Ala, lutuan na. Pero okay na Master, magkainan lang ka lang Master, sunod. Isa na ko, tingati ko, karon sunod. Kaya na naman. Dami tayo. Kaya na, pasalig na may kanting. Ugma, ang ulo na paggarahan. Oh, nasa ako tong aslon. Do, ibutangan yung tangad. Wala. Tapi tangad, naghan kayo. Yung dili na. Please ko kayo tara. Muna nga, tumong kami mga katabay. Bilintig yung mga klaro. Pero tilawin ang kaingon mo. Kami juga do, tampis nga hang, kami juga sumaslo, nga usabot, natanan. Sila sa daw. Lamia, ginawa. Ada kami. Mana na ay. Dabay, asinding kamay ba? Alay. Kau tinawan, kadamay. Nah, kadamay. Lagi lagi do, ada pembako do. Ulo magawan. Baka.